Punta guys, nakaluto naman ta. Kanabaho na kong sanlag. Dali na. Jan, sige na Jan. Jan! Dili ko diha na kay abol. Hindi ra. Abay mo patay. Ay, tani Jan. Abay tani ni Jan. Ali. Abay mo Mimi. Ay, ito mga ako. Ay, Jan! Abay na tumimimi Jan ka. Jan! Ali, abay tumimimi ka. Yan. Upload ng Lola. Amin sa kong Lola lang. Dili, abay tumimimi ka. Sabog dito mi. Sa mukha pag ini mo ay gakaon si Gian. Ano pa naman? Ade ka na taga Kani mo? Kau kada na sinunlag. Ha? Dapat asuligan ka eh. Bakal ka rin ka ni Sudan? Ano siya ka ni Sudan? Ha? Ikaw na ka. Dong, lagi na dong. Bin ko dura ang ko ay dura ka. Napunta guys. Ay ko kami ni. Aso. Asa ni ite. Ay mo ka na. Ikaw. Ano? Alam na. Ikaw ka na Gian? Alam na. Alam Di ba na. halam? Ikaw si Gian nagkaon. Ano ko sudah deh? Ha? Yung bang isda. Grabe ka aso. Sige ba? Mabuhay kasi mabuhay ang hindi mo gawin ang bakilang. Ito, magiging ito. Ito. Nah. May pag-isbag dyan mi. Habang meron kain mo dyan me. Patuan na si Junior sa kagayan kay kuha na si Boy. Ha? Pati ba yung Junior na? Ulit din sa Domingo la. Balik siya Lunes. Ay, amot. Domingo siya yung balik ro. Naman, mag-judge na. Mas judge na yung kasada. Kita ka mo. Ah, mo ay wala siya buntag balik. Panghimasa na naman kaon ha. Siya lang panghimasa. Kapag bibigyan ko rin. May pala papa. Ganun. Ay, mapas dito. Uy, ka pa. Sukal kasi ito kita sa kutute. Nadua deh. Malot. Kutute pun. Sukal. Ano kau sudan? Kau sudan deh? Ito sa kaon. Gitimplahan mo na ko niya. Ikaw sudan? Hi guys, good morning. Ihato na ako si Mimi sa skulahan guys. Init na kay alas 7 naman. Wala na siya nag-uniform.
Sakit na init guys, bisag buntag pa. Hinoon exercise. Exercise ng init. Teacher? Dalia? Ha? Di man siguro. Saman. Kailan ito mga helmet niya? Basi. Nanto pag-iyang bag. Ito rin oras. Isipin. Alas 8 na namin dito. Pili lugar na kasi Faulkner. Hi guys, good morning. Nakaulin ako guys, gikan ko naghatod ni Mimi sa eskwelahan. Nya. Ikuha din akong cellphone ni mother. Kaya ako itong i-upload. Pero pa na ako naman og edit guys. So magtadtad sa ako sa bahog sa baboy. Kay naisaging man. Nya, sayang sad ni. Sayang sa ning saging guys nga di nato ni kuan kay makaon man ni sa baboy. Di man ni namo magampanan pagkaon. Si mama nagdala dani datong nagani siya dinhi kay iyang giluto din kanina gigataan. Lami kay siya guys. Nya. Kuan napaman ni daghan. So ako ning lungagon daw akong kuan. Insinan isingan ni ibawog sa baboy. Ara guys. So kana ha. Kaya ato man ang tagtaron. Tapos isanggot. Ang hinog na rawang uban o. Kuan mo na siya natumba na siya sa hangin niya. Di naman siya kuan. Muning naguwang ra siya sa kuan. Itabunan ra din ni alad sa dahon. Ato siyang lungagon, karon makabahog sa baboy. Okay. Ito man baboy ani guys niya, butangan din og pigs. Pollard. Akong bahog sa akong baboy, pollard tahop daw kuan. Para pagatas. Lami gito ka butangan nato daning saging. Wala siya gibugtok. Ang uban na ni giluto ni Riluna, prito. Hinog na siya. Magsinapingkos ni Mimi kanina. Bismillah. Di ba ito kuan guys, gampanan og kaon kay kung maglungag ko ako ra pay kakaon ani. Mga bata di mo kaon lang sila og tuhon. Hinay mo cellphone Sky. May bata lang nini kuan dyan Paul. Guy giubo day ka. Ipainom ko si mama sa tambal. Ha? Isa yun basta na kay baboy.
Kaya ang baboy guys, ang bahog, lakag sa tao. Nang, di na ito makuan. Na ito kailangan paltahan og bahog. Ang tao pwede ra mapaltahan. Pero ang baboy lisod. Samo kini nga man ako. Shh! Shh! Dito nagsulod sa kwarto daw akong kuan dito. Si pangkaji-kaji. Manok. Rambo lang kuan kaya yan ipang katay-katay. Lami pa ni siyang linghod pag lumagon guys, kay dili pagahi. Lahi ra sa guwang na. Kaya ang guwang na kayo, basta lumagon nimo. Ikakuan, gani, bahaw gahi na. Sa mga Sky, giubo kay Sky. Naligo na ka Sky? Ha? Mana kaligo? Nakon sa'yo, mama naglaba? Naglaba yung mama? Kani ang mama dani guys. Taga Bukidnon. Yeah. Trabaho na sa ito sa Bukidnon sa Jollibee, Valencia. Pagkaburos niya, nagundang siya. Dinis na nagpuyo sa ilani manamaan. Kaya kasi may magbanda sa bata nga, buros mo siya. Ay, kuwan siya, anak. Kamay pa bata. Kamu mga samok sa gano. Yan mo cellphone kay. Ang video ko kay. Uy, yan ay mo cellphone hinay. Tunon ka sa kwarto ka, kaya aron dili madungog ka. Dito ka kwarto niya tilang lang ka. Sky, dito ka kwarto tilang lang. Ikaw. Pusa na yung cellphone dito ka sa kwarto ka. Na. Hinay lang ha. Dito ka sa kwarto? Ha? Dito ka sa kwarto niya tilang lang? Kung dili dito sa amo ka. Dito ka ka. Hinay mo cellphone ka. Kaw, dito ka kwarto na mo, kaw. Dadon mo na. Ako iban sa kwarto guys kay gusto ng cellphone.
dito kuanan kay bisag gamay ra kay nga sounds copyright. Padidi ang kuan baboy. Hinay kay. Kay. Sky. Hinay. Nay nagtawag kay. Ako nagtataron tanan guys daw. Ugma na lang ako ng uban. Kaya ang dili mapanos. Sa una sa pagmay pamino ang bahog sa baboy sa una na magpapa. Inani ra gyapon daw bani. Nya bulanghoy. Nya bagatungol. Walay pids man sa una. Agdag ko mang baboy. Karon mga arte kay baboy di kaon kung way kalani ng pids. Daw dili gid ag ni dili ag dako. Dili ag bukad. Sa una pa man guys nga. May kuan ang baboy sa una. Okay ra wag sa kuan. Mga gabi, mga unsa diha. Kaya di ka pa na siya magsilbi nga. Di ni mo utangan kay di man nila sisimon ang sabaw. Ato kaya po ni utangan og pigs. Ug mabani akong tutaron guys, marot ni.
Init din sa bukid guys, pero hangin-hangin. Mana? Mana siya guys. So, ito na ninyong agon guys. Init karon ng panahon. Nga kay man hangin man na kunkuan ra ang kaigang kuha sa tagkuan guys, kaldero. Ito na sa kaldero, so ato nang hiapinan og dahon sa saging kay aron dili magtagok ang atong kaldero. So ato na din ang itungtong guys kay aron maluto na na. Kana ugma na po na nato si ugma na po nato na lungagon. Okay. Ugma na po na lungagon guys. Di lang nato horton paglungag kay di masad makuan sulod sa kaldero. So ugma na po na siya.